Usa ka pulis nga na sa Police Regional Office 10 ang gipusil patay sa riding in tandem suspects sa Cagayan de Oro City. Sayron tandog ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, daghang anggulo ang ginalantaw sa kapulisan sa posibleng motibo sa pagpatay sa biktima. Usa na dinha ang pagka-bodyguard matud paniini kang kanhi Clarin Mayor David Navarro nga nasa drugs watch list o gipusil patay sab sa Cebu City. Dead on the spot si Patrolman Roy Aguas nakadestino sa Regional Personnel Holding Administration Unit kun ARPAO sa Police Regional Office 10. Human nga gipusil kini sa makadaghang higayon sa riding in tandem suspects Sabado sa hapon. Sumala pa sa mga nakakita, gikan og duty ang pulis sa Camp First Lieutenant Vicente Alagar sa Barangay Lapasan. Diyang mihunong kini sa usa ka vulcanizing shop aron magpahangin sa ligid sa ihang motor. Palakaway na unta ang pulis gikan sa vulcanizing shop, diyang giduol kini sa mga lalaki nga nakamotor ug dayon gipusil kini tumong sa ulo sa biktima. Agi lang, literal, sakay dayon siya. Ninaw pa ang backride? Oh, daanan na ako baklay sonahan. Ninaw na daan. Nanaw na daan. Karoon sa idagway sa backride. Dili na mo ako naka helmet vision. Daghang anggulo ang ginalantaw sa kapulisan, may kalabutan sa pagkamatay sa biktima. Usa na dinhi ang impormasyon nga aduna kini kalambigitan sa mga paruhinog sa Osamis City ug ang pagkalabigit usab ang pangalan niini sa illegal drug trade. Apan padayon pa ang verifikasyon nga ginahimo sa otoridad. Katong adlaw anibersaryo sa NPA terrorist. So mao po pagkahitabo, so di po na nato i-discount no nga mga anggulo. So gawas ana sa iyang personal o sa iyang panarbaho, kay iba pa lang dunay na vehicle niya diya sa iyang area sa iyang pagtrabaho. So mao pay gasubayon sa atong investigator case. Ginasubay usab sa otoridad ang mga CCTV footages at duol sa nahitabuan nga dakong tabang sa ilang investigasyon. Tek, nanawagan sab karon ang kukpo ngadto sa publiko labi pa sa mga individual nga posibleng adunay impormasyon sa identifikasyon sa mga suspect nga may patay sa pulis nga mupatim-aw sa ilahang buhatan aron sab matagaan og hustisya ang pagkamatay sa biktima. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.